Wada ka pa check up adto sa imo heart? Murag mahal man gutong iyang giingon nga para pa-check up sa kasing-kasing. Basta kay murag mahalon ang proseso sa pagsuta ba kung may sakit ba gyud ko sa kasing-kasing. Maong gitabangan ko na lang ang akong kaugalingon oy, nga mukalma. Kay ingon man sad siya nga mo ni makatabang nako. Hala, katugkay na adto. Senior high school na ko taron. Ginoo na lang mag-igo ining akong gibati Arlene oy. Mayo na lang unta nga mawa ning pagpanakit sa akong o. Human na to og eskwela aning senior high school. Kay plano na ako nga moadto sa abroad. Ha? Na, imedikal ra ba ko na taan ang wato ta sa abroad? Sango ka anang gibati nimo. Lagi. Kay wa pagyud ko kay baw kon nganong magsiginig sakit akong o. Nga mura ka bagyog mabuak gyud ka sakit. Unya usahay, manginit ko nga mamugnaw sa kasakit. Ang buton sa ning sakita, uy. Di ka ha, migraine lang na, Chris? Ha? Migraine? Pero ako, nagduda ko, Mary Chris. Nga tungod na adtong 8 anyos ka pa nga natagakan ng imong uog dakong lubi. Unsa ma? Nalimot ka sa nahitabo nimo sa bata ka pa. Nga natagakan og lubi ng imong o. Nakuyawan man gani ko adto kay nagsuka ka og dugo. Asig mo to'y nakaingon na ng pagsigig sakit sa imong uo karon. Mao ba ma? Dili ka nga may patayng dugo nga na-stack up diha sa imong o, no, Mary Chris? Mao nang pirming magsakit ang imong o. Ma, Ibalik ta na sa doktor. Ato nang ipatanaw og balik ang imong o. CT scan ta. unsa dok? CT scan lang ang labing maayo natong buhaton aron ato masuta ang pagsigi og sakit niya ng imong o. Pila man sa nang CT scan dok? CT scan tungod na sad sa kaapiki namo sa kwarta. Kay mahal man di ay na. Nabalaka gyud ko ani ko na unsa ning akong o. Kay ganahan baya unta ko mo abroad. Basin dili ko ka abroad tungod ani pagsigi og grabe na kong sakit sa o. Ug kining akong karatulon. Unya, mutaas ra ba ang akong BP? May giinom kong tambal. Apan magbalik-balik raman gihapon ang akong gibati. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa dihang natagakan ko og lubi sa akong o, dihang 8 anyos pa ko. Nakasuka gyud ko og dugo adto. May dugo pa kaha nga na-stack up sa akong o? Maong magsigi og sakit og maayo ang akong o, nga murag mabuak? Ikaduhang pangutana. Grade 1 pa ko dihang natagakan og lubi ning akong o. Apan dihang grade 5 na ko magsugod og sakit ang akong o. Posible ba nga kadto ang hinungdan nga dugay naman kaayo to? Ikatulong pangutana. Sakit gid kaayo ang akong o nga dili masabot ang kasakit. Nga murag mabuak ang akong o. Matod pa sa akong classmate, migraine kuno ni. Tinuod ba? Nganong magka-migraine man ang tao? Ikaupat nga pangutana. Niingon ang doktor nga ipa-CT scan ko. Apan wa pa man gid mi kwarta. Nag-inom ra ko og tambal pain reliever. Unsa man gi effective nga tambal para makaayo og sakit? Dili ba maka-abroad kung may sakit? Ikalima og katapusan. Ug bahin sa akong BP, mutaas gyud siya og maayo. Kay dili man gyud nako mapugnan ang kakulba. Normal ra ba nang kakulba nako? Or naagyod ko'y sakit sa kasing-kasing? Unsa man po'y tambal, ana? Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Merry Chris. May adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, makig-uban kaniyo sa inyong mga kalibo gumunhap sa kinabuhi. So ang atong magtatampo karong adlaw si Mary Chris, 19 years old, taga Dumaguete City, Negros Oriental. Wow. Mayong pagpaminaw diha sa akong mga parente diha, no, mga Duran diha sa Dumaguete City. Kay akong middle name Duran man ko, Dr. Rene Duran Obra akong ngalan, no. So suma sa nabati nato gina sa drama nga gipadala ni Mary Chris nga taga Dumaguete City. 8 years old dihang natagakan og lubi ang iyang ulo. Nakuyapan siya adto og nakasuka og dugo. Apaningon ang doktor nga mas maayo noon kuno nga makasuka og dugo kay kun wala pa mas delikado kuno ang iyang kahimtang.
Apan diyang grade 5 na siya, nagsugod na og sakit ang iyang ulo nga halos mabuak. Dihang nakapacheck up sa sentro, nitaas ang iyang blood pressure kay gikulbaan siya. Hangtod karon nagsigi og sakit ang iyang ulo. Nibalik og doktor, apan kinahanglan siya ipa-CT scan. Apan wala siya kwarta, plano para ba unta niyang mo-abroad puhon. So mao na problema ni Mary Grace na atong nabati sa atong drama. So unang pangutanan ni Mary Grace, sa dihang natagakan og lubi ang akong ulo, dihang 8 years old pa ko, nakasukak gyud ko og dugo adto. May dugo pa kaha nga na-stuck up sa akong ulo, maong magsigi og sakit ug maayo ang akong ulo nga murag mabuak. Well, dugay naman ka ito, Chris. 8 years old ka to, 19 na kakaroon. That was 11 years ago, no? So, I don't think so nga naapatoy nabili nga dugo dito. Pero, unsa kay posible nga na ay damage sa nerves or sa mga ligaments o bones itong dapita, no? Pero, napay dugo, maragwa na tingali. Dugay naman ka ito. That was 11 years ago, no? So, ayaw pagtuong nga napay dugo dito nga nahibilin, no? Sa kaduhang pangutana, grade 1 pa ko dihang natagakan og lubi ning akong ulo. Apan dihang grade 5 na ko, nagsugod og sakit ang akong ulo. Posible ba nga kadto ang hinungdan nga dugay naman kayo to? Well, dugay na to, pero na-damage, na-trauma nito sa ulo. Sensitive kay itong ulo, kaya daghang kayo niya blood o nerve supply, no? So akong kasugyot to find out nga ning musakit katong gisugyot sa mga doktor pag CT scan or magpa MRI, pero mao lagi na gasto kayo. Pero mo do lang mo dia og government hospital dia sa Dumaguete na man tingali. Mo pa sponsor lang mo dia og isa maka-sponsor nga CT scan gyud ka og mag MRI, no? Kay masuta kung unsa hinungdan. Mo ning mga kuan ikatulong pangutana, sakit yung kayo ang akong ulo nga dili masabot ang kasakit nga murag mabuak ang akong ulo. Matud pa sa akong classmate, migraine kuno ni. Tinuod ba? Nganong magka-migraine mga ang tao? Well, generally duha ra ka rason nga nung mag-headache ang tao. Due to migraine and due to stress, no? So sa may magka-cause ning migraine, could be hormonal. Sa mga kusog mga inom og alcoholic drinks. Mali na, may stress, no? Kanang mga bright light bitaw, kanang hayag kayo, kanang sun glare, kanang silaw bitaw, samaw, maka-cause na siya migraine. Kanang sobra ka physical exertion, sobra na po di mong exercise, ma-over na ka. Weather condition, weather changes, maka-migraine po na. Ngato sa mga babae nga nag-pills, maka-migraine. O kaning mga pagkaon na to, kining chess, kining monosodium glutamate, no? Kaning bitaw nga itong gigaga Ajinomoto, kanang magic nga kuan magic nga kuan magic sarap para mapalami sa pagkaon, maka-migraine na siya, no? So mo na mga hinungdan nga nga mag-migraine ang tao. Ikaw pat nga pangutana, niingon akong doktor nga ipa-CT scan ko. Apan wala man gyud mi kwarta. Nag-inom ra kog tambal pain reliever. Unsa man gyud effective nga tambal para maayo ang sakit. Dili maka-abroad kung may sakit. Of course, dili ka maka-abroad kung na kay sakit, kay medical check-up man ka. Gawas kung makalusot ka, no? Kung naay finding diha ang doktor physical exam nimo nga paingon ka sa Amerika o sa Europa asa ka mo abroad, matagak ka, no? So kinahanglan gini siyang tagaan og analgesic. Analgesic is the medicine nga magpaali sa pain. Pero dili ni siya tambal. Magpa-reduce lang niya sa pain. Kinahanglan niya tambalon ang rason nganong naa may pain. So generally na non-opioid, kaning analgesic, kaning mefenamic, o paracetamol, nasa opioid, kanang mga kuan, morphine or mga oxycontin or mga tramadol, no? So pero ako malikon, ang kining mga analgesic
maka-relieve lang ni sa pain, pero di gini siya makaayo. Kinahanglan i-treat good nimo ang cause nga man nga nag-migraine ka. Ikalima nga pangutana, og bahin sa akong blood pressure, mutaas gyud siya og maayo. Kay di man good nako mapugnan ang kakulba. Normal ra ba ning kakulba nako? Una agyud ko'y sakit sa kasing-kasing. Unsa man puy tambal ani? Well, you have to find out kung nabakay sakit sa kasing-kasing, no? Posible. Kaya kung hindi pong mutaas ang imong blood pressure, baka lapad biya nasa ulo. Ang normal blood pressure is 120/80. Kato mo pressure ug tagas kayo mo labad ang ulo. So you need to drink your medicine every day. Kung naa kay taas og blood pressure, na kay mo maglikay ka sa imong careful ka sa imong diet, dili ka expose ka ng mga maka-stress nga activities kay bantayanan ka kuan Merry Grace, no? Alright, so manghinaot ko nga aduna na sa kamay nakutlo nga mga pagtulunan karong adlaw. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw. So sa makausapa ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kay ko nga patronize mo sa mong programa kini akong suliran. So dili maulaw o maikog nga magpadala sa inyong mga sulat-suliran. Walay tao nga walay suliran. So ako muhatag og kulor og kahayag sa inyong mga problema. Daghang salamat gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network sa inyong makanunayon nga pagpaminaw ug daghang salamat ug maayong adlaw.